Baho guys, huwag ka ng way klase. Era din ka kang mata. Ang hinlo ni. Huwag din itong pusa na gamong CR nga. Nga pa na mahuman na mong CR guys na. Yan wa ma-tiles kay inutang rin taon ni maka-CR laman. Kira ka di anak? Sila exercise. Huwag din exercise sa hindi CR. Muna exercise. Puhon-puhon, matayos na ugma. Ang graduate sa Nicole, makatrabaho. Ato na ipatiles. Dito ng mga bata. Sakpan ha guys, ang labas ang panty. Huy! Muna sa una pa din na siya guys, sa Manila, patiglaban na sa mga panty. Nang ni guys, basta ni guys, kay grabe guys. Oh. Huy, pataka lang ka, di man na hinlo man akong panty. Ayaw, brasi, uy, di man akuan. Hindi kasi ganun kay. Madaot mo kung nagbrasan. Buslot na ng bilahan. Buti na di man ang hugaw ng panty. Wala, narabay gisi nga panty pa, tanawa. Narabay gising panty. Ato lang ni Tipa nung nagmuga. Nang may dagan dito packaging tape. Buang. Kada adlaw na siya mga laba kay usay labahan niya mga sinina ni Cristel kay si Cristel busy ka adto sa tiglaba. Lagi si ra ba ng pantiha makita na ng sanggalat na. Siya tiglabas mga sanggalat. Kayo god. Gamit na ba? Sila man dugay pa jaga ng pantiha kay pila na nakatuig. Manila pa na. Pila na ko katuig dani? Ha? Pila na ko katuig? 5. Yung 5 na nakatuig na nabuslot na. Sagla man nabuslot oy kay hungaw hinon ng sanggalat. Bikini itim ro ba? Katawan niya kay ganahan sa maglabag panty. Hey guys, good morning. Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back my channel. Karon guys, gatugang singot buntag sa dupa kay nagkuha lagi kog juta. Nja magkuan ko ron guys butang kuskaang dadtos pikas kay hatong butangan og kuan. Ja, salamat kaadto sa Ginoo ug salamat ni tanan guys. Sige jud pasalamat sa Ginoo biturta mo. Magsikay-sikay kada buntag. Ja, mo ato ko dos pikas guys kay magpatabang ko sang bana kay wa may duty ang bana ron. So, kaya gidang duty lagi kay sa kasimana kaduhara. Manang di jud ka saligan manang siguro guys ug makuha na lang ang sweldo guys basig magsugod na ko og paninda ugma. So katong comment kanang ako maninda. So kinahanglan man jud kag na kay puhunan. So naa na ko ikapuhunan kay nakasweldo naman ko. Diya kato ding gihatag nga puhunan ni sir ug ni ma'am. So na kuan to guys nagamit to katong pagka sakit ni Cristel. So manang diya ning larga pud si Nicolo sa Dumaguete. Diya salamat pud kaadto sa nay ning hatag lagi og kanang kuan ni Nicole sa Dumaguete allowance. Salamat kaadto nimo ma'am kay di man ka magpa-mention pero taga Kalapi na siya guys. Salamat kaadto nimo ma'am. Karon mo adto na ko dadto pikas kay ahang tiwason lagi tong mga tanom dadto. Ang isud nis kaang tong kuan kay mabalhin na to ng uban kay mabuhi na. Oray nag-abot ni Ate Daday dari gikan sa US makita na ni nga nindot na kadto iyang garden so malipay pud siya nga na naghanag iyang mga tanom. Ja. Nawalan nito guys kayang pauban ko sang bana. Sana nang ipara sa dadto. Hey guys. Ajong buntag ninyo tanan dia. Takda na siya gamang adyo-adyo na siya guys. Adyong buntag. Gabi atong kitid ba? Mapabrihan pa na ko ron. Dito ko ka trabaho ni. Gabi bigas pag dito. Hindi. Pagdali kay nas Dante, kujog. Op, Dante ha, way uban-uban ha kay mga narbaho mi. Sinaji kayo nakuha na sa panadjabo pa. Ito pula man doon ka? Oh.
Kapulag utang duha. Takukasan ng mga kuwan pa, mga sagbot. Ha? Sige, ya. Ito po ko. Ano mga sagbot diha dito? Oh. Dito ka dapat masugod. Guys, may ang ipang balhin guys na. Didaghan ka doon siya. Sijag taman oh. So hanin sang gisuliat guys kay kung manindan ako, din ako makakuha na ko dari. Siyang isaliat. Sige, sangaraman saja. Okay guys, nakakita ko na ibay ang naagihan. Dagang kali sa pari-pariho dyan siya nga, kuan ba? Pari-pariho mga panghilira ba, pari-pariho nga na. Ganahan ko nagtanaw. Ano akong gibuhat guys? Pari-pariho. Hindi taga-tungtong guys.
Kay maghimo pa kog tungtungan diha mangita pa kog kahoy, kanang kahoy nga di magabok ba. Butangan pa na ako nagbangil sa ilawom kaya mo kuha ng tubig ba. Okay, isa. So, diba, nindot kayo sa tanawon. Diya guys, manangaman na siya guys, kay ag mga kaputol. Nga niya akong gibuhat guys, kay kanang iya mga kaputol bitaw nga kuan ha man ang gipang tugsok kani oh. Ano sa guys, musa nga ra pud ni si Jan, jag mudaghan na pud si kuan mo. Pwede na pud na sa ibalhin. Kana mga putol-putol bitaw niya guys, pwede na sa mabuhi ra na. Mabuhi ra man gani na bisan og kana matumbara. Nice mga pislili. So kani guys, pangita na pug pamaagi dani asa na libutang ni mga pandan. Sino wag tanong ra ko dahil sa gilid ko di ah. So guys, na naghang natanom. So asa na isang gisilong na rin guys, kaya hindi ka sa maintan. Madali ra mabuhi. Guys, gikan ako dito sa tikas. Ja. Naon na guys ang kapatid sa yarang nagka. Kasi dyan nga tag-asun. Ja, daghang ka dun sa punuan. Upat. So kaning duha pa ang ning bunga og upat na diyan ni bunga guys, so pa dito. Na tamo aran nagka. Salamat ka sa mga grasya. Jagahang mga opo po dari guys. To ang gipakita ni Judes ni agi nga ranggag maja pa karon dali ara din sila mudak tanawa. So grabe dali ara juga sila mudak. So grabe kainit guys. Na dali ka dito sa mudak. Japat ni kabuok. Grabe makawaw ba. Makawaw. So makawaw juga guys. Wala pud. Kani murag diinan siguro ni da katuo sa taason. Ja gani guys nag-ani day ko upuan kay ang gihatag dito spikas. Kaya nag-ani man ko dis katong giani nas niya gihalas tong giluto gibutang nang itlog amo na tong gitamahaw. Ja ganahan ta ko guys nga ahon sa tangtangon kay kuan ka sulang maluoy ko kay daghan pa kadug bunga. Maluoy ko nila guys kay daghan pa kadug bunga pero ang banding na ani pamputod kay kuan daghan pa kadug sa maingani ba na kada adlaw jud ka na yung mga kuha kay ingani kay daghan jud ka sa guys sus. Karon pa ko nakakuan bitaw pud kanang palaya nga kanang daghan kaadyo. Karon ba jud ko nakasuway nga magtanom iya nang palaya nga gibawad an bitog bunga. Mo nang malipay lagi kag na kay mga kay sudan ja imurang mari ra kas garden. Ay mga dahon sa kamuti, dahon sa malunggay. Ja manilong sa udari guys hang ilawom sa mansanitas. Ja kanipong mansanitas guys. Kuan pud ni siya. Daghang ka adun ni sa og benefits. Isa din yung tanawon guys sa Google daghan kayo sa benefits kanang. Diyo kay magpahuway sa kudari guys kay grabing ka init. Ja mo to gipang po na dito guys kay basin og pakuha na nagahong sweldo ron kayong testingan makapamalit na ko para ang lutuon para ugma para makasugod na pug og paninda. Kay na mo tuning comment lagi nga ako magtinda so atong gihatag jud nila nga pangpuhunan so na kuan to guys na gamit na kay mao lagi to si Crystal na nga tambal gipalit nga na. Ja maka hinahinin na kong sugod. Ja salamat kaadyo ninyong tanan jud. Kay di jud ko magsawas pasalamat ninyo. Sa inyo mga maadjong kasing-kasing so kinahanglan jud nato ron guys magtinabangay. Mungkin sa man tong kuan dita imbis katong uban nga murag ni asinso na di na to hilabtan kay naman jay ibang mga tao bitaw guys nga mahitaas-on kanang di sila makadawat sa unsay manahimo murag dawaton nato ug unsa may hatag sa Ginoo dawaton nato ug ang samanta karon dawaton nato kay tanan raman jud na ay mga pagsubok so atong dawaton ug ato pag dawaton nga ang ubang mga tawo nga moasinso malipay pud ta di kay ug nanay mo gamay pagaling ning
kuan birahon na ka panaog so dili dapat ni nga na dapat kay makakita man jud ang video. Pad-on natin ang ating puot sa ating kasing-kasing kay kana bitong murag makuan sila guys nga na napuod nakadawat tapos sila nga na murag magbuto-buto ilang deghan kay dili sila ganahan nga maingana ba. So dapat ato na lang ipasalamat. So pwede ra jud mo message na tinga na proud ko nimo tinga na di kay mingog feeling bliss dira wa makabayad sa utang. So karon guys kay nabayaran naman ang mga utang, bliss na jud kay ikos Ginoo. Salamat jud kadto yung tanan kay bayaran na jud ang mga utang. Di na jud sila mag-uong. Di na sila mag-uong nga magtan-aw sa mga daghang blessing nga naabot. Di na sila mag-uong. Pero ha maghapon silang giampo guys nya natunta ko nga magbag-o sila kay mao lagi na kasi daga ni atong panahon wa po kibawgon sayang kuha sa mong kinabuhi lagi guys kanang wa ta kay bawog ugma di ay mamatay na day ko nga na ba sus magkuan lang jud ta kanang kuan kay rong mamatay ka di kay inin nga mapatoy namatay si kay lasot nang katutog batasan kanang matug batasan maputo namatay so ug mamatay ta may lalo ilaman to sa oy namatay butan ra ba kay to kadto so nga na jud ilang kuan ba guys butan ra man to kadto nganong gikuha man to sa Ginoo nga buutan man to kadto so nga na jud ang mga tawo di sa basa buutan ka so magpabilin jud tang maadyo sa isig katawo kay ako guys gipagmanahan ra pud ko sa kanang hang tatay kay hang tatay minto nga ug nagali kay kaaway nagali kay kasuko ngadtua ang tawo gaksa habang wa pa mosahop ang adlaw. So imong mga kaso karon adto kanija imong gaksen maajo kag pasaylo bisag di man ikaw ang sa mugakes ra ka gaksen nimo nga na mag minahalay tang tanan kay pareho tang tanan mga igsuon. So mo na gitudo ni tatay na nga ug na kay kaaway ngadtua gaksa habang wa pa ni sahop ang adlaw. So salamat jud kadto tay, I love you. Ja mo to ang video karong adlaw guys. Ja salamat ni tanan. Magpawan sa ko guys kay grabing ka paningat na ko sa tanan. Ja salamat ang balik-balikan jud salamat jud tanan. Maghatag ra ko og time nga mag-set out ko ninjong tanan nga hamong ma-set out. Kay na may daghang kadto ni Mrs. nga magpa-set out sila guys. Ja wa pala ko makasuwat og isa toy mga nganin jo. So abangi lang ninyo ang mga video kay mag-set out ra ko. Ja see you next vlog. I love you. Amping tang tanan.